Good afternoon, everyone. My dearest brothers and sisters in Christ. Uh, ako di ay uh, buhing testimony diha sa ako ang uh, kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Akong isay-isay kung giunsa ko sa Ginoo pagluwas kung unsa ang mga panghitabo nga nganong nahimo ko nga Kristohano. So sa dihang nagpangidaron pa ko og mga 8 anyos, ang akong pamilya, si mama o si papa, dihay kanang mga alagad sa Ginoo nga niadto dito sa amuang balay, or ako ang iyaan is una gyud nga na-convert diha sa Kristohanon nga pagtuo. Unya sige sila og hanyo sa ako ang ginikanan nga maki Bible study sila sa amuang balay. Unya pila ka higayon nga sila sige og hanyo, sige usab og balibad ang ako ang papa ug mama. Antud nga niabot sa punto nga wala na gyud ka balibad si mama o si papa. Ug mao to nakasugod og Bible study dito sa amuang panimalay. So ang akong edad adto is mga 8 anyos pa. Unya antud nga pila ka semana, pila ka higayon, pila ka Sabado nga nag-Bible study dito sa amoa, nakasabot ang ako ang ginikanan kung unsa ang mensahe sa kaluwasan. O sila midawat kang Ginoong Hesus isip nga personal savior manluluwas sa atong kinabuhi. Og di ini adto kay gamay pa man milagi. So mao to nga nidawat pud mi ni Ginoong Hesus nga adto bisag wa pa gyud namo masabti ang mensahe sa kaluwasan kay gamay pa lagi mi. Pero tungod kay ang akong ginikanan nidawat naman sa Ginoo o pila ka higayon nga nag-Bible study sa mong panimalay, didesisyon na ang akong ginikanan nga magpabautismo. So mao to nga una sila nga nabautismuhan sa tubig ang ako ang ginikanan. Unya sa dihang upat ka tuig nilabay, nagpangidaron ako og 12 anyos. Sa sulod sa among simbahan nga nagpangidaron og 12 anyos pataas, encourage gyud nga magpabautismo sa tubig kung kinsa to nga mga nakasabot na sa kaluwasan. Mao to nga sa 12 ang akong edad nabautismohan na gyud ko. Unya kanang paglabay sa panahon, so kaming pamilya nangalagad mi sa Ginoo. Niya iabot sa panahon nga ang akong amahan nawad-an og trabaho. He lost his job because his company was si tawagan na kanang napurdoy ang iyahang kumpanya kay namatay man tong iyahang amo, iyang boss nga lalaki nga mao gyud nagda sa ilahang negosyo. So nawad-an og trabaho ang akong papa. So mao to nga decide ko nga mo stop sa akong pag-eskwela sa high school. So na-stop ko og usa ka tuig, din nagpabuhi ko, nanarbaho ko usa ka individual nga kanang trabaho sa balay or kanang sulugoon sa balay. So mao to nga niadto ko sa lugar nga layo-layo ug gamay sa amoa. Kay nanarbaho niadto. Kahibaw mo ang ako ang sweldo sa usa ka buwan is kuan pa 200 pesos.
Mao to'y sweldo sa usa ka buwan sa tuig 2000 2002 o ana nga tuig 2002. So ang akong trabaho is manilhig sa balay, manilhig sa gawas o sa sulod, magdungag, and then magpasaw sa mga isda sa ilang pispan. Unya, kaya gatong akong amo pod nga man toy sugarol man to siya, naman toy madaghang hiniktan nga manok. Dito po ko nakakaton og kanang hikap-hikap sa kanang manok o patuon og balabok-labok. So unya kay nga ako ang amo kay dili man Kristohanon, Katoliko man sila. Wala dili ko kasimba sa matag Domingo sa amoang church tungod kay layo niya di pod mi hatagan og day off. So mao to nga napugos ko og kuyog nila og simba og sa matag Domingo sa ilahang simbahan tungod kay sa ako ang pangidaron nga 13 anyos pa adto wa pagid kaayo nako na kuan na sabtan gyud og maayo ang unsa gyud ang pagpangalagad sa Ginoo. So mao to nga dito nga time dito sa akong pangamo og usa ka tuig na nakakaton ko og nakasuway ko og tabako og sigarilyo og ingon man inom og beer o nakasulod po ko kaisa o kanang buwangan kay ni kuyo giwidala ko sa ako ang amo kay namuwang siya. So mao to nga murag layo ko sa Ginoo, ang akong pamilya layo gid ko sa Ginoo kayo nakoy personal nga devotion sa iyaha, walay mga kasuhanon nga mag-encourage nako. So nalayo gid ko sa Ginoo atong mga time. Paglabay sa usa ka tuig, nakakita og trabaho ang akong amahan, lain nga trabaho. Operator siya og kanang heavy equipment, bulldozer. Grasya sa Ginoo nakasulod siya og trabaho, mao to nga iya akong gipaundang sa ako ang pagpangamo o ipabalik ko niya pag-eskwela aron makapadayon ko sa pag-eskwela sa secondary kay mo second year high school naman ko. So mao to nga nibalik ko og eskwela. Pagbalik na kong eskwela sa high school, kabalik na pud kog simba sa among church. Og dito na motivate kog maayo sa pulong sa Ginoo. Di hinay-hinay naka-learn ko sa pulong sa Ginoo, nasabtan gyud nako na ang unsa ang attribute sa Ginoo, unsa ang Ginoo nga nagluwas nato. So mao to sa pag-abot sa fourth year high school nako, ang ako ang mga classmate usab nga mga Kristohanon, amo gyud nga gisangyawan ang among mga classmates sa among classroom sa matag recess. Mao gamong buhaton moadto mi sa amo ang mga classmate ug amo silang siran sa pulong sa Ginoo. So mao to lipay kay ko ato nga time o mao to'y among goal nga masangyawan gud ang among mga classmate. So paglibay sa panahon niabot ang graduation, graduate ko sa high school, wala ko kapadayon sa pag-eskwela sa college tungod kay sa rason nga ang akong amahan dili siya dili siya willing nga mo take og rest pa eskwela sa college tungod kay atong mga panahon na galisod gyud mi sa panginabuhi. So mao to nga wa gyud ko makapadayon sa pag-eskwela sa college. So I decided to find a job sa paghuman ako sa high school, and then nakatrabaho ko og usa ka farm. Na-assign ko sa lugar dinhi sa Talibon, sa San Agustin, ug dinhi ako na ila-ila ang ako ang nahimong asawa kini mao si Chanda Marie. O mao ni ang istorya nga nung naabot ko diri sa Talibon kay naminyo
ko niya diri. So nagkauyab pud mi sulod sa upat ka tuig. Nagkauyab mi sugod 2010, then nagminyo mi 2015. So mao to nga is estranghero man ko diri or stranger dinhi nga lugar, mao to nga nangita ko og church nga ako ang kapasilungan diri. So kini si ang akong asawa is teacher din sa Department of Education. Then kauban sila ni Pastor Larry Bacaro o ni Mamalay or Ma'am Florisa Bacaro sa maong tulunghaan din sila nagtudlo. And then mao to nga decided nga to join their church nila ni Pastor Bacaro. Ni try ko og visit silang church o mao to nga nahimo ko eventually nahimo ko nga member diri nga church sa All for Jesus Southern Baptist Church diri sa Talibon. And then diri namin namuyo na namong Bible study nila ni Pastor Larry dito sa among balay. Pila ka Sabado, pila ka busy sila ni adto dito nagpasabot sangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa akong asawa. Og nakasabot siya og ni-decide siya mga 2016 nagpabautismo siya. Iyang gidawat si Ginoong Hesus Kristo nga isip niya manluluwas og nagpabautismo siya sa tubig. Ug mao to nga hinay-hinay nakakatuon ang akong asawa o pareha nami nga karon nag-alagad sa Ginoo o pareha mi karon nag-serve diha sa simbahan. Salamat sa Ginoo nalipay kog dako nga nahimong Kristohano na akong asawa kay pareha mi nga gigamit sa Ginoo dinhi sa local church sa All for Jesus diri sa Talibon. Muna nga malipayon ko nga himong kabahin nining maong simbahan o ang akong asawa nahimo usab nga galamiton dinhi sa simbahan. Salamat nga amo sang anak among gitrain sa pagsimba sa matag Domingo, kuyog namo sa matag Domingo. O mao ni ang istorya nga ako ang i-share diha. Pasalamat gyud ko sa Ginoo, gipahiluna gyud sa Ginoo ang tanan nga ako ang journey sa akong kinabuhi. Niya sa una gud nga panahon sa high school pa ko, atong miagi nga Lunes, June 2, 2025 nakasuway may kuyog ni Brother Kent sa kay Evangelist sa pagwali sa mayong balita or evangelism dito sa tulo ka lungsod nga mao ang Atigbian, Balilihan ug Sibilya. So nindot kayo nga experience diha sa Ginoo nga diin makauban bitaw ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo bisan og kanang tighatag lang ka og gospel tract di gyud nimo matukib ang kalipay nga imuhang bation kung maka sangyaw ta sa pulong sa Ginoo. So lain-lain nga ako ang mga tawo nga na-encounter sa dihang ang hatag mig mga tracts. So dito sa lungsod sa Katigbian nindot kaayo dito kay natunong og market day nila, so daghan kaayong tawo. Mao to nga daghan gyud nga mga tawo nga among natagan og gospel tract. So lain-lain nga mga tawo nga among natagan na ay malipayon nga modawat, na apoy medyo strikta, na apoy uban di managad, na uban di modawat. Pero kasagaran gyud ni dawat gyud sa gospel tract nga among gipanghatag. Nya wa pud na madamha na apoy among mga kaila nga nakaila pud ay naho dito nga classmate ako sa high school. So ako pud siyang nahatagan og gospel tract. Kasangyaw pud ko sa pulong sa Ginoo niya. So salamat sa Ginoo sa opportunity nga experience. It was a great experience nga nakauban kabahin ko sa maong evangelism ni adtong June to 2025. O malipayon ko o happy ko nga naa ako sa pag-alagad sa atong Ginoo. Dinhi na lang kutob ang ako ang kadaugan diha sa Ginoo ug ang tanan gayud nga dungog ug himaya. Ako lang yung iba si dungog diha sa atong buhi nga Dios nga mao sa Ginoo sa Kristo. Kay siya ang ngayan sa tanan nga balikan sa tanang mga pagpasalamat ug pagsinugo.